We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan ug kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Live din sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Cecil Kibod Castro. Atensyon sa mga gustong makapahimo sa 100% discount sa bayranan sa kuryente. Ikinahanglang mo apply na kamo sa inyong distribution utility sa dili pang deadline karong Agosto 31. Kini ang Lifeline Rate Program alang sa mga 4-piece beneficiaries ug non-4-piece apan anaa sa kabus nga kutong sa katilingban. Sayra nato ang detalye niini pinaagi niining report. Mutapos na buwan sa Agosto, diin mo deadline alang sa application sa Lifeline Rate kung diin mahatagan og 100% discount ang mga miyembro sa 4-piece o kadtong non-members apan sakop sa marginalized sector. Nuibinta pa lang sa libuan ka mga target consumers ang naka-apply sa Visayan Electric nga mo-appeal sa programa. Busa na nawagan garon ang distribution utility sa mga gustong mo-avail sa pagsumiter sa application kutob sa Agosto 31. Alang sa mga 4-piece beneficiaries, ang ilang ID lang ang kinahanglan ug ang billing sa kuryente. Samtang sa mga non-4-piece nga sakop sa kabus nga hutong sa katilingban, ang certification gikan sa Local Social Worker Welfare Office ang isumiter sa labing duol nga service center. Apply na mo, submit na mo sa inyong kaning 4-piece, dali ra jud kay ni kay 4-piece ID ra, mas lisod si marginalized sector kay kinahanglan sila mo hatag sa kinahanglan sila mo mokuha og certification. Samtang gihangob sa mga 4-piece beneficiaries ang Lifeline Rate Program nga dako og matabang kanila. Apan ang uban gustuhon man nila nga mopahimos apan wa pa man sila makapataod og kuryente. Ang uban gani nakikunik lang sa silingan. Giklaro sa VECO nga kadto lang adunay kaugalingong metrohan ang maka-avail sa programa. Mo-apply mo-apply jud. Kung nanay jud ka kaugalingon, kanang ako ang murag kontador ba. Wa mo good. Mo-avail jud ko ana kay kanindot na ana mo na imong gipangandoy nga naami kaugalingong kuryente. Wala. Kuan lang kana ang ugnay kunik-kunik. Kung dili ka mo ang account holder sa Visayan Electric, pwede ra gyud mo mangayo og authorization sa tag-iya sa balay. Pero dapat dili ni siya kanang dapat stand alone nga balay ha. Kay namang gyud uban good nga. Yes, namang gyud uban nga na mga submitter so dili na siya pwede. Kauban si Rod Prado o Clifford Lumayag. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Usa ang mall din sa Dakbayan Sugbo nga napilian sa Commission on Elections din ipahigayon ang voting simulation sa Dibuknasod karong Sabado. Ang detalye sa live report ni Femery Dumabok. Fem. Laanimuon karong Sabado ang synchronized simulation mall voting nationwide sa 5 ka mga lugar diin ang 4 nining himuon ngadto sa kauluhan o ang usa dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Gikatakda nga moabot ang mga opisyal gikan sa Comelec Office in Barangay Affairs, mga opisyal gikan sa nagkalanlaing buhatan sa Comelec Inbank ug ubang mga opisyal sa nagkadiyang ahensya sa gobyerno. Matod ni Omar Sharif Mamalinta, tigpamaba sa Cebu Provincial Comelec, mutambong usab ang Citizens Arm sa Comelec ang sisimpel ug ubang sektor. Iyang gipasabot nga pamaagi kini aron pagsuta kung epektibo ba ang mall voting. To be able to determine whether ang mall voting ba is indeed efficient, effective, convenient sa ato ang mga voting populace. Sugdan kini sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto. Pagpangandam na kini sa Comelec sa mall voting alang sa barangay ug SK election sa Oktubre 30. Kini mga identified nga mga malls mga
mo conduct simulation. So there are most nga dili walay simulation, but then this coming October 30, 2023 na sila yung mall voting. So if this will be successful, Ma'am Tanano, this coming October 30, 2023, by 2025 national local election, so we're speaking nationally, appeal na po ni siyang kitawag natong mall voting. Si Mamalinta, kinsa mausab ang election officer sa Carcar City ni Butyag nga nagpaygayo na usab sila sa dagkadiyang forum alang sa barangay ug SK election. Samtang sa dakbayan sa Talisay, giandam na sa COMELEC ang talaan sa mga botante sa barangay ug SK election. Natapos na usab sa COMELEC Talisay ang pag-ocular inspection sa mga voting center. Nangayon na usab ang Talisay City COMELEC ngadto sa DepEd sa listahan sa mga magtutudlo nga molangkob sa 1,236 ka mga magtutudlo alang sa election board. 412 kanila magsilbing chairman, 412 usab ka mga poll clerk, samtang 412 ka mga third member. Samtang gipaybaw usab sa principal sa San Isidro Elementary School nga aduna gyud sila mga magtutudlo nga dili mo serbisyo. Dili tanan makaserve ang tanan, ma'am, kay naaman sila mga mo kandidato bitaw. Sa mga paryente. Mga paryente. Kuwang mi og tulo ka 7 ka chairman og 3 ka poll clerks. Karon I conducted a meeting yesterday so that I can pull out the poll teacher nga mga poll clerk akong gihimong chairman. Usa kini sa gipangitano sab og baagi sa Talisay City COMELEC. Isa sa atong qualification no sa mga electoral board member kana yung registered voter sa Talisay. O kung ganahan gyapon sila mo serve, pwede man nato sila i-assign og lain na barangay which is wala sila parente didto. Pwede ra gid kaayo. Lain-laing option nga gitan-aw sa COMELEC mao ang pagdawat sa mga magtutudlo nga gikan sa private school kun wa naging makuha nga mga magtutudlo nga gikan sa pampublikong eskwelahan. Lan? Okay, daghang salamat, Femery Dumamok. Nasikop na ang 15 anyos nga gitumbok nga responsable sa pagpamusil sa Sitio Kasanta, Barangay Mactan, Lapu-Lapu City niadtong Domingo sa kadlaw. Diin tulo ka mga batan-od ang nasamdan. Kini ang gipaybaw sa hepe sa Police Station 2 sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Major Bonifacio Pareha. Mato ni Pareha, anaa na karon sa home care facility sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang naasoy minor de edad nga suspitsado. O gihikay na ang kasong isang at batok ni ini. Apan ang inahan sa sospek, gikatahong nakapresentar og birth certificate ni ini nga mumatuod nga 14 anyos pa ang suspitsado. Gihikay na karon ang mga papilis aron maaprubahan ang tinguha nga mamahimong usa ka basilika ang simbahan sa Dakbayan sa Mandaue. Ang report ni Nico Sereno. Sukad sa dugayng katuigan na himong sentro na sa pagtuo sa mga Katoliko sa Mandaue ang ilang simbahan ni Senyor San Jose. Tuig 1999 na deklara kini nga usa ka national shrine halad sa patron sa Dakbayan. Nagbinugtong kini nga titulo sa tibok nasod alang kang St. Joseph. Karon, gikan sa pagka-national shrine, buot nga mas i-elevate pa ang pag-ila sa makasaysayanong simbahan. Gisugda na karon ang proseso aron madeklara kining usa ka minor basilica. Napahibaw na sa mga tinguha ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ug duna na inisyal nga komunikasyon sa Vatican. Pasabot sa parochial vicar, nakadawat na silag tubag gikan sa Roma sa mga rekisito nga angayang tumanon. Una, ang deklarasyon. Naglakip kini sa documentary requirements sama sa kasaysayan sa simbahan, petisyon gikan sa obispo ug mismo ang nulla osta o approval sa CBCP. May mga improvements na sab nga gihimo karon sa shrine. O national shrine meaning giila sa nasudnon nato nga panagpundok sa mga lokal nga simbahan dinhi sa nasud. Importante nang maong simbahan na being a national shrine, it's an affirmation from the national level. Kita nangayo ta og atong status is a minor basilica. Now it's not just the national church or the Catholic Bishops Conference who grants that, it's the Holy See. Gipasabot ni Father Raimonde, pabilin nga damgo nga mamahimong basilika ang parokya ug nagkinahanglan sila sa abag sa tanang sektor. Mao kini ang gikampanya sa simbahan ug gani gipahibaw na nila ang maong damgo ug pagpasabot niini pinaagi sa social media account. Makahimamat ni San Jose, daghan og madasig sa iyang panindot nga kinabuhi
ug daghan ang mapanalanginan sa iyang amahanon nga mga pangaliya alang natong tanan. Maunay atong tuyog tumong sa atong pag-apply. Kung maaprubahan, kini na ang mamahimong ikaduhang basilika dinhi sa Sugbo human sa Basilica Minore del Santo Niño. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Tungod sa nasinati nga duha ka oras nga kusog nga pag-uwan kagahapon, National Highway habig sa dakbayan sa Talisay gibahaan. Ani ang report ni Femery Dumabo. Halos tagatuhod ang giladmon sa baha sa National Highway sa Barangay Bulacau sa dakbayan sa Talisay gahapon sa hapon. Mato di Gary Tugunon, Pangulo sa Action Agad Team nga nahitabo ang pagbaha human sa duha ka oras nga pagbundak sa kusog nga uwan. Mihubas ang baha human sa 40 minutos. Moabot usab sa napo ka sakong mga basura o mga gapnod nga gibanlas ang nakuha. 40 minutos gyud ni hubas ang tubig gyud siya, ma'am. Nga daghan yung mga basura, mga kahoy gapnod nga naano gikas babaw. Mao to'y nakabarasad sa drainage na to. Taas yun man, doon ito yung mga motor o mga multicab ang mga matyan sila makina. At ato yung nasulbad siya, ma'am. Kaya wapas ito na ito din na butangan og tao dito. Madugay-dugay yun, ma'am. Kaya dagan naman naali sa drainage. Tungod sa nasinati na usab nga mga kinalit nga kusog nga pag-uwan, nakadawat og hangyo ang Action Agad Team gikan sa dakadiyang barangay aron malimpyuhan ang ilang mga kanal nga sagad mahitabo ang pagbaha. Hangyo nila sa mga mulupyo nga dili lang unta magpasagad og labay sa ilang mga basura. Ang lapok, ma'am, itaas na gyud siya ron. Kayo ang lapok o sa ginimid ang lapok? Kanang mga basura bitaw nga malata, dili plastic. Ang uban sa malubong dito mga plastic, mao na siya nga nitaas na gyud maayo, ma'am. Kinahanglan na gyud na siya ato nang habuaan gyud siya kuhaan kinahanglan gyud mga equipment na nata. Ya karon gud di gyud makayo sa tong tawo kay dako-dako yung trabaho. Uban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. San Miguel Primary School sa lungsod sa Cordova aduna nay permit nga mo-convert na ngadto sa elementary school apan mga classrooms nagpabilin gihapon ana sa mga tents samtang ipaabot pa nga mapabarog ang school building. Siloan meron nila sa report. Duha ka semana sa dili pa magsugod ang klase sa mga pampublikong tunghaan karong Agosto 29, nagkapuliki kini mga magtutudlo sa San Miguel Primary School uban ang pipila ka mga ginikanan ug mga volunteers sa pagpamintal sa armchairs ug desk sa naasong tunghaan. Gawa sa classroom sa kinder nga nahuman na og pintal, wala na ilaing classroom nga kinahanglang pintalan. Kay kini man gihapong mga tents ang gamitong classrooms alang sa mga tinun-an sa grade 1 hangtod sa grade 4. Nagkuwang jud ni sa tanan nga mga materialis, hinaot ni sa uban nga mga ginikanan or mga LGUs nga nakadungog nga musuporta diri sa among eskwelahan aron padayon gihapon ang pagtungha sa mga bata. Ang kasamtangang upat ka mga classrooms nga napabarog, may mga guba-guba na ug nanginahanglan pa sila karon ug dugang duha ka tents kay magsugod na sab sila pagpanawat ug mga tinun-an sa grade 5 ug grade 6. Mayo 15, 2023 na aprubahan ang permit sa San Miguel Primary School nga ma-convert na ngadto sa San Miguel Elementary School. Nagpasabot madugangan kini og duha ka ang sa elementarya alang sa school year 2023-2024. Apan hangtod karon nagpabilin ang ingon niini nga kahimtang ug gidaghanon sa mga classroom sa naaswing tunghaan. Maupod na ang amo ang problema kung asa sila ibutang kay dinhi ang amo nasabutan mao ni ang grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade kinder didto, grade 5 and then grade 6 wala pa mi kabaw sa ibutang mo na katong NGO amo gipaabot nga ma-approve to sila. Mato ni Teacher Kimberlyn Casquejo, School Partnerships Focal Person sa San Miguel Elementary School, nga usa sa ilang gikabalakan karon kay ang luna nga gibarugan karon sa mga tents gamito na sa tag-iya ug naghinay-hinay na kini pagproseso sa fencing permit. Hinon atol sa District Brigada kick-off niadtong Lunes nga gipahigayon sa maong tunghaan. Misaad matod pa si Mayor Cesar Didoy Suwan nga hangyuon niya
Ang tag-iya sa luna nga iangan-angan una ang pagpakural sa dapit samtang wa pa mapabarog ang makeshift classrooms sa 400 square meters nga luna nga napalit sa lokal nga kagamhanan at bang sa gibarugan karon sa mga tents. Ingon jud si Mayor nga manghangyo ta kay para nga dili in town maunsaningan ang pagklase karong 29. Nga na yes nga dili mabalda ang klase karong 29. Midugang usab si San Miguel Barangay Captain Arlene Turing nga nahinabi na niya ang tag-iya sa luna ug midunar kini og tipik sa iyang luna alang sa tunghaan. Iyang gihatagan ni og 30 square meter pero wala pa namo napabuhati og deed of donation pero nana siya lain nga muhon nga gibutang. Ako na pud ng Senior Didoy bahin ana kay aron niyang may istoryahan ang kanang tag-iya sa yuta aron madako-dako pud ang amuhang yuta aw ang eskwelahan ba. So basin day o mabaligya o kanang padakan pa yung paghatag. Gisusi usab sa RTV Balitang Bisdak ang dapit diin gikatakdang pabarugon ang 4-story 12 classroom sa naasong tunghaan nga gisugdan pagpabarog niadtong Enero 2021 apan hangtod karon pundasyon pa lang ang napabarog. Hinuon sa nahon ng interview sa RTV Balitang Bisdak kang Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan niadtong Hunyo iyang gibutyag nga gitunguha nila karon nga magahinan og pondo ang school building nga wa matiwas. Sa pagkakaron may usa na ka NGO ug usa ka grupo sa mga Filipino-American teachers ang misaad nga motabang aron makapabarog og bag-ong makeshift classrooms. Apan samtang gipaabot pa ang tabang padayon usab nga nagsaka ang enrollee sa maong tunghaan. Sa pagkakaron moabot na sa 222 ang mga nagpa-enroll nga mga tinun-an gikan sa kinder hangtod sa grade 6. Butang nga angayang bubuan og suporta aron makakabot og maayong kalidad sa edukasyon alang sa maong mga tinun-an. Mahayo ni nga tabangan anta ang amo ang school at least man lang for the sake sa kabataan diri sa San Miguel nga makatagantan na sad sila og kanang classroom na though inaon na to makeshift siya still dili pareha kani karon nga makeshift siya nga tent. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Garbo sa Subo, produkto sa Cebu Institute of Technology University, maoy nag-first placer sa baguhay lang gipagawas nga resulta sa Mechanical Engineering Licensure Examination. Siya si Engineer Roy Christian Oro, nga nakakuha og 94.6 passing rate kinsa hangtod karon ibayaw gihapon sa kalipay nga natuman niyang main goal nga motop sa exam. Matud ni Roy nga kaduha siya nag-review aron gayud masiguro nga mahatagan og katumanan ang iyang tinguha. Labaw sa tanan ang hugot niya nga pag-ampo ug ang hugot usab nga suporta sa iyang pamilya, mga higala ug mga magtutudlo. Bata pa lang, achiever na siya, isip consistent nga naguna sa klase hangtod na sa kolehiyo. Diin mitapos siya, isip magna cum laude. Samtang mas nalipay ang iyang ginikanan sa kalampusan sa ilang anak nga ilang gimatuto. Ang pinaka-importante jud tanan prayers lang jud. Mamo jud ako ang kuan nga aim high lang jud kay complete di madala at least masud gyapon sa kuan pero lahi mo jud na kanang imo jung kuan ba like maka-feel mo jud ka kay imo mo jung gi-effortan og maayo. Di mo matugkad ba murag ka ng exponential nga million times happier than other people. So if they're happy about my son, ako I'm 100 million billion times so di gid masukod sa imong happiness. Grateful for the overflowing grace of God. Part gid na sa among values, gi-nurture na mo ang culture of excellence, we call it. And karon ang amo ang mga educators, mga instructors and mga professors, they are always in a continuous learning phase nga even while they're teaching, involved pud sila sa industry. Mga kapuso, ang nasinating pagbunog sa uwan sa iyo karong hapon o sa ka-localized thunderstorms nga mugna sa hanging habagat matod sa pag-asa. Kaya hanging habagat ang padayon nakapikto karon sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Padayon gihapon masinating karong gabi hangtod ugma ang kalit-kalit nga pag-uwan. Inoon sa pagkakaron way nakita ang pag-asa nga laing daotang panahon sulod sa Philippine Area of Responsibility nga mamahimong mopakusog sa hanging habagat. Busa sa masunod nga mga adlaw, ipaabot nga mohinay na ang hangin habagat o masinati
ang maing dagan sa panahon hangtod sa weekend. Karon is whole part of Visayas, so high chance gihapon, Central, Eastern ug Western Visayas. So nakita nato until gabi na possible ma-develop ng mga thunderstorms o magdala kini occasional heavy rains. And pagdating naman ugma until sa weekend, taas ng time na nindot ang panahon o generally fair weather. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Dili lang garbo sa Sugbo kundi dakong garbo sa nasod ang gihatag sa Philippine Para Dragon Team. Human nila gidughit ang kampyonato sa 16th International Dragon Boat Federation kon IDBF World Dragon Boat Racing Championships dito sa Thailand. Ano ang report? Dili matukib ang kalipay nga gibati sa tanang naglangkob sa Philippine Accessible Disability Service kon PADS Adaptive Dragon Boat Racing Team. Dihang gihakot nila ang unom kabulawang medalya, 5 ka silver medals ug 8 ka bronze medals sa bag-uhay lang na human nga 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championship sa Thailand. Giulagway sa team nga singot og dugo ang ilang giula aron mahatagan og dungog ang nasod sa natad sa Dragon Boat Racing sa international arena. Kakataba ng puso. So, every gold nila. So, talagang masaya kami. And lahat ng buong community, ng Filipino community. So, nag-celebrate ng first gold namin. Hindi naman namin hinayaan na i-dominate nila yung the whole category. Kaya bumawi kami. Nung nakita na namin yung strategy, tuloy-tuloy na. So, yeah, tayo pa rin yung world champion. Na-depend natin yung world champion na hinahawakan natin for the past... We aim yun na maka-gold yun mi para ang amo ang yung gold yun ma-raise ang atohang Philippine flag. Samtang nagpasalamat og dako ang team sa mga tawo nga nisuporta kanila gikan sa sinugdanan hangtod na silang pagbiyahe ug paglangkat nas kadaugan. Sa samang higayon, nangamuyo sila sa mga LGU ug sa national government nga unta mahatagan og bisan gamay nga suporta sa maabot pa nila nga international competition. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City Councilor Eugene Espedido mitaliwan na sa edad nga 74 anyos tungod sa heart attack. Gikumpirmar kini siyang anak nga si Genilda Espedido kinsa mausab ang nagsilbing Chief of Staff sa mitaliwan nga konsihal. Matod ni Genilda, niatong Domingo nag-emergency angiogram o angioplasty ang konsihal. Naulian kini pagka-Lunes. Apan kagahapon sa hapon, Agosto 15, nag-seizure na kini o pagka-alas 2:30 sa hapon, mitaliwan na siya. Si Konsihal Eugene Espedido ang chairman sa Committee on Education o sa Committee on Business, Energy, Industry and Power. Nagsilbi usab siyang professor sa USC College of Law sukad niadtong 1997 hangtod 2021. Unang nisud sa politika sa Espedido niadtong 1998, diin na kumpleto niya ang tulo ka mga termino isip City Councilor ubos sa Radaza Administration. Ug niadtong piniliay niadtong 2022, nalakip siya sa lineup ni Mayor Junard Ahongchan, diin siya ang napili nga first councilor sa Dakbayan. Pabilin nga nagpasulabi ang hanging habagat sa dakong bahin sa nasod. Miabot usab kini sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Apan matud sa Pag-asa, dili sama sa nakalabay nga semana, dili kayo kusog ang epekto niini sa nasod. Aduna gihapoy mga pag-uwan, ilabi na kun adunay localized thunderstorms. Base sa datos sa Metro Weather, posibleng uwanod ang Eastern ug Central Visayas. Adunay kusog ngadto sa grabing pag-uwan sa ubang bahin sa Eastern Samar, Cebu ug Bohol. Busa, mangandam sa hulga sa mga pagdahili sa yuta. Sa mga residente usab sa Luzon, nahabiling mga lugar sa Visayas, apil na ang Mindanao, mag-amping tungod sa posibleng nga mga pag-uwan.
Gawas sa Malampusong Kapuso Project, mapasigarbuhong giflex usab ni Kapuso teen actress Elijah Alejo ang iyang diploma human mitapos sa senior high school. Migraduar siya sa grade 12 sa Manila Central University niadto Agosto 15. Nagpaabot sa congratulatory messages ang iyang mga fans, lakip na mga sparkle teen actors o actresses. Wala pa mahuman ang usa ka semana apan laing TikTok dance trend na usab ang gipauso ni Kapuso primetime queen Marian Rivera. Sa unang adlaw pa lang sa iyang pag-post sa video, miabot na dayon sa million views ang iyang Plenty Dance Challenge. Dili matago ang excitement ni Kapuso primetime king Dingdong Dantes alang siyang umaabot nga salida nga dalit sa GMA Public Affairs. But niyang unang makatanaw sa salidang Firefly, ang iyang mga anak maong iya kining masipangandaman. Sa Royal Blood pagkagabi, human sa emosyonal nga eksena nila Napoy o Beatrice sa dihang nasayran niyang buhi kini, nitaka si Beatrice sa ospital. Gisuway ng gukod ni Napoy si Beatrice aron pugnan kini apan daling nakasibat kini. Mipasutoy usab si Napoy aron gukton si Beatrice og sa wadam at doon ni revelasyon nga nasayran si Napoy kabahin sa kahimtang ni Sara. Nagkainit na gyud ang mga panagtagbo sa malaylaing karakter sa Royal Blood. Busa walay buhi ay matagabi 8:50 PM pagkahuman sa Voltes 5 Legacy. Samtang mga kapuso, makita ninyo kining maong episode sa official website si GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Pwede usab ninyo mabisita ang among official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa labing init nga mga balita gikan sa mga rehiyon. Buot namong pasalamatan ng mga kapuso sa lain-laing bahin sa Pilipinas, sa pila ang mga kapuso nato abroad tungod sa GMA Regional TV. Local News Matters. Kami ang GMA Regional TV Balitang Vista. Kinatibuk ang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nason. Mayong hapon, mga kapuso.